Aron pagtabang sa nagkadaghang mga tawo nga mogamit og bisikleta sa dakbayan sa Mandawi, gimontar karon ang bike repair stations nga ilang mapahimuslan. Mapasalamaton ang mga nakapahimos niini. Ang report ni Nico Serino. Naabta namo si Noy Leo nga nagpahangin sa iyang bisikleta sa bike repair station sa dakbayan sa Mandawi. May giasikaso lang siya sa syudad ug pauli na sa ilaha ug gusto lang nga masusi ang kondisyon sa iyang ligid. Nagpasalamat siya nga aduna na di ay repair station sa bisikleta sa Mandawi diha sa barangay sentro. Maayo kay magatabang nas mga tao, daghan kay gamit kay bisikleta ron. Si Noy Anselmo usab nakurat nga by bike station na di ay nga kumpleto sa mga tools nga magamit. Gikan pa siya na malit og tapak sa iyang ligid sa bisikleta nga natunok. Kaya ba kung nanari diri, ang pangod lang ko agi kay doon man palitan ng tapak. Okay, pwede raman. Nagdadaro man sa bumba sa may bumba. May bumba dala. Na Matod sa City Hall, pasiuna lang kini sa bike repair stations nga gimando ni Mayor Jonas Cortez nga ipamuntar. Dugang mga repair stations pa ang imuntar sa strategic areas sa dakbayan. Naanay mga nihatag sa ilahang kanang anistorya na nato nga ningon sila they're happy nga nay nagbuhat og inani unya kanang they're willing sila nga modunar og bicycle station repair station in support sa ato ang kausa. Una nang namutang og bike lanes ang City Hall sa mga kadalanan aron pagsuporta sa nagkadaghang mga tao nga mogamit na sa bisikleta isip mode of transportation karong panahona. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.